Dako. Oo, dalawang to. Saman, kon. Wala, di na dapat dito si Angki. Chicken curry na lang. Oo. Yo mga boss, og karon ni balik ang inyong Boss Mike, walay lain. And today kay wala man tay biyahe no, so mag-tripping na po tagluto. So another day, another vlog, another video. So for today's video mga boss, magluto ta ninyo og chicken curry. And sa tuwa mga Pinoy, common na jud kay ning chicken curry no, kay kung mapahanda man, birthday, kasal, bunyag, Pasko, biskang unsa pa na diya basta naay handaan, na ay chicken curry. Kumbaga kalaban ni siya sa lumpia mga boss. Dili na kayo nato i-detalyado tanan mga boss no kung giunsa nato ni pagluto, kay kung makita ninyo sa sugod sa video, mauna to ang mga ingredients na kailangan nato. Maong naa na sa inyo ha kung gusto ninyo abrihan ang surf o ilunod sa inyong curry. Pero binuang lang, pero kung gusto ninyo tumanon, ala bahala mo, kay naman tay free will diri. Regarding sa pagluto mga boss ug sa mga ingredients, makita naman ninyo diya tanan, subayan na lang ninyo ug sundugan na lang ninyo. Unya kay short video lang man mo nang tanawan na lang ninyo diya gyud sa pagluto, basta ang ako adiri magbanding ta ninyo, magstoryahanay og biskang unsa. Unya malahi tagamay mga boss no, kay basig natingala mo nga nagsige na lang jud ta og luto-luto karon. Nagpahuway lang mi kadali sa travel vlog namo, kay nami gina planuhan nga mga lugar na adtuon, and hopefully one of these days madtuan jud namo. Siguro plano namo tuyokon sa ang Davao, then Mindanao na, para mapakita pod sa tanan kung unsa jud kanindot diri sa Mindanao, kay dagan man tag igsuon nga layo-layo diri sa tuwa, para ma-share na lang pod nato sila kung unsay mga pwede laagan diri. Gusto po dahil nako welcome mga bago nga subscribers diya mga boss no. Thank you kayo sa inyo ha, kay bago lang jud mi nag-start og vlog. Pero makita namo nga nadungag-dungagan jud ang mga nisuporta sa mua. Mao nang thank you kay sa inyo ha tanan. Og amua jung mas paninduton pa ang amuang mga vlog. Og unta moabot ang time nga layo-layo na jud mig mabiyahe para mapakita sa inyo ha tanan. Kamo ang rason mo nang di mi gusto mo undang og upload, mao nang thank you kayo og uban mi sa mo ang journey. Og karon kay luto naman, mangaon na siguro ta ninyo mga boss. Kay dusla na jud kayo mga boss, mao nang andamo na namo ning bahaw diri, mangaon na ta ninyo. Tara mangaon. Salamat sa pagsabay mga boss. Be safe, sunod na pod. Wee!